Guys, mga tumi sa amo ang tapon. Nawa oh. Mga yagkag mi dito, guys. Nanay! Nanay! Guys, adto mi sa tapon kay mga yagkag mi. Adto mi sa sapa. Mama! Una, oy! Yo, pala ko dayo. Kubaw na. Mao ni ang amo ang kuan tapon. Walay nagpuyo din eh. Sumasa mo ni. Oh. Ay, makakita na mga nago sa libon. Maligid yung diha. Yeah. Iat ko kay na ang mga bataan. Kung hindi sura deng, hindi pa nakamao mulakaw deng sa buwan. Bukid. Lagi gaw. Kung gihapon ka, di mo kamtangas dito. Di kaya nimo. Butas gaw. Grabe ka tao ko ni. Grabe. Mao ni diri oh. Pato na ka amoy. Ulingan ni namo. But lang kisa kani ulingan. Dili amo. Ay, wanay mo agi. Pagti na libuna sa gianan. Unsa ni ani bakop? Oh, wala ko ni amo agianan, guys, oh. Lain kita ni diri. Puti ang libuna, wala may moagi guys, papa. Wala naman ni Aris tapon. Ay po, nadatag sanggot, atuan ang gilimpyuhan. E ba daw gud natin eh, limpyo ka diri. Habuan gid mo ba? Hawanan ba? Siya na, nata ang sapa. Nata sa sapa, guys. Yes, nag-video ra. Ano siya, amo adere. Sapa. Oh. Na, dako kay sa danas kuha, may lang makakuha ni ron. Oo, dire kay tiniblas man. Nalumot-lumot naman daghan eh, uyabang sel. Mao gani. Oh, mama sa lagay ka. Dagba ka diri ha. Hingi dia. Dili. Marami oh. Marami sa sapa. Nag-basket man sa danggal. Oh, dire oh, amuan. Mao ni dire amo tapon ami payag dire ay. Pero ari ta dire. Daghan gid kay tao ganina. Mao ni siya dire atong agian. Oh, one hours. Dili na nana jud maagian ba? Ano, dali, dali, sa kaglubog diya. Oh, niya lang tarong giapil puro. Ngon, lihi pa ka sa pre, yung nihi man ka sa tubigan. Be, Ah, dara ko kugri. Kamu lakaw, lakaw, be. Bubod. Dahil daghan kay napier, oy. Daghan kay lawag diri oh na. Nagita sa may iskoy. Nagbubod! Sila diri. Ay, aray ko. Ay, aray ko. Talawang ko. Nanaka na sila diri. Mandrive, mandive na. Nanatas Kukog River. Mahog mo ha. Alom ra ba diha? Ilom lang. Masan ako? Tigs. Mara, mara ka. Ay mo pag adto dito ka wa mo naligo. Aw wala mo nang masket mo. si Be. Ay, baka diyo sa ba? Ikanakan yun oy. Linom lang gid si eh. Si, Naog ko. Di ko saka di ko panaog. Talawan ra ko diri. Iksa, dali mo diri. Iksa na to sura. Kasi panaog ka sa buo natin. Hadlok na Ay patampi dali matupak ni. Tita maluswa, malusno ka ni Zel? Kasi panaog ka sa kutishin ba? Zel? Ligon eh. Gata ko ta. Ligon Zel? Alit ta ba? Way ba ko pagbuan. Wala ay nangayan kan sila ay. Kamoy abog dito ba? Tek, kuya Siargao tig ba tek? Katong liyata ko Siargao tek. Kamoy abog dito ba?